Gidawat na sa mga senador sa minority bloc ang pagpili kang Sherwin Gatchalian, isip Senate President. Human nga nagbaton og quorum ang Senado sa dihang mibalhin sa majority bloc og nahimong ika-13 nga senador si Senator Villanueva. Mitambong sa sesyon sa Commission on Appointments o sesyon sa Senado kagahapon sa hapon ang pipila ka miyembro sa minority sa Cayetano faction. Atol sa special session, nagmanifest si Senador Loren Ligarda nga si Senador Alan Peter Cayetano na ang mubarog isip Senate Minority Floor Leader. Aron masiguro nga hapsay ang paghimo sa ilang trabaho sa Senado, isip usa ka institusyon. Atong paminaon si Senador Loren Ligarda. Yes, Mr. President, on behalf of the minority, may I manifest for the record that Senator Alan Peter S. Cayetano shall serve as the minority floor leader. Likewise, the minority members' presence here. This is without prejudice to the final resolution of the case currently pending before the Supreme Court. Kagahapon dungan sa pagbutang kang Gatchalian isip Senate President kipili isab isip sa SP Pro Tempore si Senator Tito Soto, Senator Mig Zubiri isip Majority Leader og nagplastar sab siya sa nagkadaiyang chairmanship sa mga komitiba.